Grabe ka hangak pa dong lakob. Hangak eh. As in. Grabe ka no? Oh, sa front na ha. Grabe patungas dyan. As in hangak ka. This is the view. Sa lakob. Tara. Sementado na. Ha? Kay. Uban-uban akong apo, bisan ka. Grabe ka tungason. Op. Gihangak. Yan na. Exercise di gani. Unsa man na exercise? Exercise ako na kasakit ay akong tuhod nak. Unsa dito nga bukid? That's sa mga views eh. Fresh air kayo. Eh, tungasunan kay lagi. As in. Ali. Ali Ben. Okay na sa ate. Kaya na may bata. Ali Sil. Hi, layo pa ang sementado.